tinuod diri karon. Maestra ko sa klase, tsalakra akong armas. Nagpakakusgan bisan hapdos ang oras. Pero sa ilang screen, lain akong hulagway. Gihimong salida, ilang private nga away. Hipost akong hulog, gizumpa jud ang naong. Gipasikat akong salangawa, man jud nakatukod. Gigama ko kontrabida sa ilang maliba kong show. Wa sila kahibaw, unsay akong gidala nga low. Bayedor, sige chika sa akong kinabuhi. Wala sila kita sa tinuod nga, kasakit sa dugan diri. Bayedor, inyong thumbs up murag bato, nga ilang gilabay, ako ray napilo. Pautang ko oras sa mga batang way ginikanan. Nangitag pagtagad, ako ray ilang sandigan. Pero sa ilang feed, gi-istorya akong uyak. Gikutaw akong ngalan, mura kog dautang balita. Wanay verify, litrato rang basehan. Dili man kinaiya, gijajang akong adlaw sa usalang kaklip. Kalibutan sa komento, grabe mang Bayedor, sige chika sa akong kinabuhi. Wala sila kita sa tinuod nga, kasakit sa dugan diri. Bayedor, inyong thumbs up murag bato, nga ilang gilabay, ako ray napilo. Tanaw ra mo sa akong smile, di mo tanaw sa akong palad. Ink sa papel, utang sa tindahan. Tugnaw sa gabi, walay kasaba. Magampo ko sa kwarto, kamo nag-scroll lang. Ako ning kalibutan, bilang ninyong trending nga estorya man. Kung gusto mo istorya, ari sa tinuod nga naong. Ayaw sa keyboard, ayaw sa limpyo nga background. Sige chika sa akong kinabuhi. Wala sila kita sa tinuod nga, kasakit sa dugan diri. Bayedor, inyong thumbs up murag bato, nga ilang gilabay, ako ray napilo. Bayedor, huna sa uban murag mayon. Storya kaya Bayedor, Bayedor, huna sa uban murag mayon. Storya kayo, pero peke ang kolor. Kinsa may tinugod di karon.